Mga molopyo sa Sitio Lango ug Fortune Plains subdivision sa Barangay Kansohong, Talisay City mireklamo sa baho ug abog nga gibugagikan sa usa ka factory sa bihon sa nasong barangay. Ang mga factory usab ang gipasanginlan sa mga molopyo nga maghinungdan sa wa pag-aga sa ilang mga puso. Siluan meron din na alang sa Balitang Barangay. Taod-taod ng reklamo sa mga molopyo sa Sitio Lango ug Fortune Plains subdivision ang baho ug abog nga gibugag gikan sa panghaw nining usa ka dakong bihon factory sa Barangay Kansohong. Gani ang ilang mga nilabhan magkabuling ra gihapon tungod sa mamilit nga abog. Usa sa mga residente sa dapit mipakita sa usa ka putos nga dust particles nga matud niya ilang nakolekta aron pagmatuod sa suliran nga ilang nasinati. Akong ubo, 15 years ubuhan ako. Nga mura gikutasan ko. Mo gini ako reklamo nga ang tubig o nga abog. Mo gini numero 1 ako reklamo. Samtang gipasanginlan usab nila ang naasoy factory nga mo'y hinungdan sa pagkawagtang sa aga sa tubig sa ilang mga poso. Sagad sa mga molopyo sa Sitio Lango, nagsalig sa tubig sa poso. Ang tubig sa tabay dili luwas imnon, busa ila lang kining gigamit sa pagpanglaba. Wa man mingaw nga mo petisyon nila kay dakop nang kumpanya. Amo lang nga magilangyo ay lanta ba. Nga matigaan sa dito kuan to pwede sad magpuli-puli lang gamit ang ilat ang gamit gabi kami sa gamit sa adlaw kay ang adlaw may importante na mo. Matod sa mga residente sa dapit napadangat na nila ang ilang yangungo ngadto sa barangay apan daw wa kini mahatagi og pagtagad. Gipasabot ni Kansohong Barangay Captain Vicente Oberes nga nadawat na niya ang suwat reklamo sa mga residente ug naglaraw siyang ipadangat kini ngadto sa DNR 7. First tip na ko ma'am, ako sa ikuan dito sa city sa environment, chairman sa environment, si Juju Bacaltos, no? Pagkatapos kung siya resulta, matumi sa DNR. Giswayan sa GMA News pagkuha ang habig sa naasong bihonan apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Luan Merondina, Balitang Bisdak.